ang favorite pastime do kuan. Wadto ko kanang pirated shops good. Nya moabot kog mga 3 ka oras sig pangitag baski unsa ra jud. Tunog palit na daghang gayo nya ang uban, di na matan-aw. Manay oras, nya say tapulan sa gaba, depende sa mood good. Ngano mo masalida good. Pero mo ko tong high school nagkuan. Kita ko kuan ni rent ko VCD ba Amelie good. Nga dito ko kita jud na kayata na lahi na salida ning ani god kanang kayata na kanang grabe kay visual ba kanang grabe hatoy parang sa naman di ko kasabot di ko kasabot nya apay tira to after na 2 hours man to ba taas kay ba pero fighter do kanang grabe after ato kita ko kuan murag gi-search na ko tanan mga artsy shit ba nalingaw ko do kanang grabe daghan lagpas kig salida na wag gyud pa kasabot good pero lingaw man. Ang local scene sa Cebu do kuan kanang kuan kay welcoming kay sila na team good kanang kuan kay sila ba di mo ko taga Cebu pero kuan ba kanang sige shoot ta ana good yeah ana good dito ra kitag kanang full binisaya jud na salida ba taro na ko do na good na daghan makig Bisaya diri sa Pinas nya ngano Tagalog man jud ang main basis na salida ba nya burag kung makakita ra tanan binisaya gud na ala na din nga dili na binisaya tanan ala petira na bag-o na bag-o good bag-o na tirada ba